Food trip ta mga kapuso, pinaagi ni ining lamian nga mga pagkaon nga dalit namo alang kaninyo. Kining bulalo ug balbacoa mamahimo di aing sagulon ngadto sa usa ka putahe. Samtang unsa kaha ang pamaagi pagpreparar sa lamiang spicy humba. Atong sayran pinaagi sa report ni Nico Sereno. Ang vlogger nga si Carl Pamis nga taga Bohol mipakita sa iyang paboritong putahe. Kini ang kinaham nga swaki. Sayon ra kuno ang proseso sa pag-andam ini, pinaagi sa pagbukal og tubig, pagsagol og itlog ug mga lamas. Sa iyang shell ra sab lutuon og steam ang swaki nga matud pa sustansyado kaayo. So daghang sa benefits mo like high protein, a good source of fiber, and a healthy source of vitamin A, vitamin E, and calcium, iodine. Si Balitang Bisdak Anchor Alan Domingo, bisan sa kabisi sa iyang trabaho, mangunay gyud pagpreparar og pagkaon alang sa pamilya. Spicy humba pata ang usa sa iyang regular nga giandam, lamian ug gikahinaman. Siyempre, ato ang pabukalan daan ang pata hantod mahumok siya, so depende tugsok nimo sa tinidor or kutsara humok na, pwede na nimo siyang haunon o lutuon. Human mapreparar ang karne, sagulan sa mga lamas ug mga pampalasa, ingon man beans ug pinya. Samtang alang sa Bisdak chef nga si Rex Alba nga nakabase sa Amerika, pinangita gyud gihapon ang lutong Pinoy. Ang specialty niya, sagol bulalo ug balbacoa nga gitawag niyang bulbakwa. Tiil sa baka ang gigamit niya nga gipabukalan sud sa pipila ka oras aron humok gyud kaayo kaunon. So typically walay utan ang atong balbakwa, no? Pero atong butangan ni utan tungod kay ato may siyang gisagol nga balbakwa ug bulalo. Ug alang sa mga gustong mupaambit sa ilang gipasigarbong putahe, mamahimong mapadala kini sa GMA Regional TV Live aron ma-feature sa telebisyon. Gamita lang ang hashtag sa programa ug Lami Siya Express. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.